Mga kaigsunan, mga kaigalaan, salamat kaayo sa inyong padayon nga pagpatalinghog ning atong programa Dalan ni Hesukristo. Ato nga gipasalamatan ang Ginoo nga padayon paghihapon kita mga kaigsunan nga magahimo nining maong buluhaton. Diin ang Dios nagatugot niini aron sa paghatag og mga pagtulun-an sibo sa balaang kasulat. Ato nga pagatun-an karong adlaw mga kaigsunan, mga hinungdan nganong dili tubagon sa Ginoo ang atong mga pagampo. Mao kini ang hinungdan mga kaigsunan. Daghan sa mga pagampo nga dili gyud tubagon sa Ginoo. Kay mao gini siya gisulti sa Biblia. Kung imong tan-awon ang balaang kasulatan sa Isaias kapitulo 59 bersikulo 1 hangtod sa 2 atong pagabasahon mga kaigsunan. Aron nga makaingon ta nga ang Biblia nagsulti agig tubag nga diin ang ato karon nga gihisgutan mga hinungdan ngano nga dili tubagon sa Ginoo ang atong mga pagampo. Naa day hinungdan atong basahon ang Isaias 59 bersikulo 1 hangtod sa 2. Tanawa ang kamot sa Ginoo, dili mubo nga kini dili makaluwas. O ang iyang dalunggan bungol nga dili makadungog. Apan ang inyong kasalanan maoy nakapahimulag kaninyo og sa inyong Dios. Og ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo. Nga tungod ni ana siya dili makadungog. Moni siya ang mga hinungdan igsoon sa largo nga pagkaistorya ang hinungdan tungod sa atong mga sala. Dili siya bungol, iyang kamot dili nubo aron dili makaluwas kanato. Dili bungol aron dili madunggan atong pagampo. Apan mga kaigsunan tungod sa atong mga sala, mo hinungdan nga mabungol, mo hinungdan nga ang Dios walay kamot nga motabang. Ug di siya kadungog kay nagasampong ug nagababag nini ang atong sala. Kay sa gikaingon ko na sumala sa miagi nga mga topic nato sa atong gihisgutan nga ang pagampo kung ka nga amahan niya dili ka pwede mo tawag siyang amahan kay nagbuhat magkagsala. Tanan nga nagbuhat sa sala dili man iya sa Dios. Matud pa sa balaang kasulatan nga duha ka klase sa kaliwatan sa kalibutan, tao nga makasasala ug tao nga matarong. Ang amahan sa mga makasasala ilang amahan mao yawa ug ang tanan nga mga nagbuhat ug matarong ang ilang amahan mao ang Dios. Sa ato pa dili gigadunggon sa Ginoo kay narong sent ka. Nasayop ang imong pag-message mga kaigsunan. Kung sa cellphone pa. Unsa man ni salaag man ni nga klase sa pagampo man ako unta angay sang piton ani. Kay sa Isaias, no, matud pa tungod sa inyong sala, na mga kaigsunan tungod sa sala, tungod kay ang sala nagarepresentar nga ikaw dili anak sa Dios. So kung dili ka anak sa Dios, dili gid ka dunggon sa Ginoo. Kay ngano man mga kaigsunan, ang gidungog sa Ginoo kadtong iyang mga anak. So kinahanglan nga kuhaon sa nimo ang sala. Mga pamaagi sa pagkuha sala aron dunggon ug tubagon ang mga pagampo. Matud pa sa Ginoo sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 18, umari kamong tanan, maghusay ta. Nya bisan unsa ka pula og dagtom sa imong sala, kini papution sa Ginoo. Sa ato pa, sa dili pa ka magampo sa Ginoo, aduna kay gitawag paghinulsol, pagpangayg pasaylo. Ang kahulugan sa paghinulsol mao ang pagbiya sa sala. Imong ignon ang Ginoo nga Ginoo, ako usa ka tawong makasasala, unya ang akong ginabuhat nga sala mao pagpanglimbong, mao pagpamakak, pasaylo ako Ginoo kay di na ko manglimbong ug di na po ko mamakak. Muna manghigala ang paghinulsol. Pero kung ay kagpasaylos Ginoo nga, Ginoo di na ko mangawat, Ginoo di na ko mamakak, di na ko manglibak, nya paghuman nimog ampo, pagtud kita kag tawo nga kanang tao nga kabos, yung ka nga kinintawaan na, pobre kayo kay tapulan. Wa gyapon di ka maghinulsol kay naghilabot magyapon ka sa ubang tao. Muna mga higala, ang tinuod nga pagampo kinahanglan do na kay paghinulsol. Tubagon sa Ginoo. Atong basahon ang balaang kasulatan. Sa Kronikas, ikaduhang Kronikas, City 14. Muni ang Dios nagahatag og pamaagi aron nga matubag ang atong mga pagampo kay dili siya bungol og dili siya matud pa nubo og kamot aron dili makaluwas. Apan do na lagi hinungdan mga higala. Ang hinungdan nga nung dili tubagon atong pagampo, kita ra gi hinungdan. Muna nga ingon diri sa ikaduhang Kronikas kapitulo 7 bersikulo 14. Nagaingon ang Dios mga kaigsuonan. Basahon aron nga matin-awan ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Okay, matud pa diri sa balaang kasulatan. Kun ang akong katawhan nga nagtawag sa akong ngalan magpaubos sa ilang kaugalingon og magampo og mangita sa akong naong og mutalikod gikan sa ilang daotang pamaagi,
ako mamati gikan sa langit og magpasaylo sa ilang sala og mag-ayo sa ilang yuta. Mo din na hinungdan igsoon. Usahay dili man ta makapaubos sa atong pagampo, mo bitaw na nga gitudlo sa Ginoo. Miagi nga mga gihisgutan nato nga kinahanglan magampo dunay pagpaubos. Ilhon nato nga nangayo galit ta sa iya kay ubos ta. Okay, tuwa siya sa langit ni arta yuta. Muna mga kaigsunan, usahay sa atong garbo, tungod sa atong garbo, muna hinungdan nga di tadunggon sa Ginoo sa atong pagampo. Daghan ang mga Kristohanon nga nangayo sa Ginoo to na uban ang garbo. Muna nga kuhaon nato na aron tubagon atong pagampo. Nangita manto pa niya, nagpaubos silang kaugalingon og magampo mangita sa akong naong nya mutalikod gikan sa ilang daotang pamaagi. Mga pamaagi, gisgutan sa balaang kasulatan, daotang nga mga pamaagi. Dunay mga daotang pamaagi nga makakwarta ka. Nakakwarta tuod ka pero dinaotan nga mga pamaagi. So, kinahanglan nga kanang pamaagi sa pagtrabaho nga dili gyud daotan. Dili ka nakapanglupig, wala ka panghilabot. Ato mga kaigsunan nga nagtrabaho sa gobyerno, ato mga kaigsunan nga gihatag sa Ginoo posisyon nimo diha karon sa atong salamat sa Ginoo na kay posisyon nga gihatag sa Ginoo, mayor ba ka, gobernador, congressman, presidente, unsa ka klase sa tao nga imong posisyon, ang imong pamaagi kinahanglan dili ni siya masupak sa balaang kasulatan. Kinahanglan ang imong pamaagi sa imong pagkinabuhi sibo sa pamaagi sa Ginoo. Kay ang dalan sa pagkamatarong si Kristo. Balik kita sa dalan dalan ni Hesukristo. Puna nga kini atong programa mga kaigsunan. Panalangin ginis Ginoo tungod kay ngano man mga kaigsunan. Besag unsa na to balik-balik sa atong kinabuhi asa patadapit paingon. Ang atong subayon dalan ni Hesukristo. Na nga Biblia nagsulti sa insakto. Aron tubagon ang atong pagampo, kinahanglan nga talikdan nato ang kasalanan. Biyaan nato ang sala daotang pamaagi sa atong kinabuhi. Matod pa sa Ginoo, ingon niya, mamati ako gikan sa langit, mupasaylo sa ilang sala og mag-ayo sa ilang yuta. Muna nga ang hinungdan sa atong mga kayutaan nga wala nay bunga, gitugkan na nag mga pako, gitugkan na nag mga unsa nga sampinit nga sagbot, di na mabuhi ang mga mais, o di na mabuhi ang mga tanom, mga higala, kay ang Dios nagkuha sa katambok niya na tungod sa pagkadautan sa tao, tungod sa atong sala. Una nga, siya, ayuhon ako ang inyong mga yuta. Di ba? Kay sa unang panahon, mga kaigsunan, ang mga Israelinhon, dito sila nagpakabuhi sa yuta. Kay wala pa may Gaisano sa una, wala pa may Robinson, aron nga mga manarbaho dito. Nakinahanglan sila maghinulsol, kay dili basta-basta magyuta. Karon, wa naman kay yuta. Atay yuta, mga kaigsunan, atong yuta, tuwara dito sa Barangay Hayang. Tutas minteryo mo na to, niya atong yuta, usahay diya sa abuhan, niya atong abuhan kay gisiminto. Wala tayo yuta, mga higala. Balik ta, nga ang pagampo nga tubagon sa Ginoo. Matod pa sa Kronikas 7:14, timan inyo ni, itiknot ninyo ni, basahan ni, kay mo na siya imong basahon sa dihang di pa ka magampo. Isayas 59:1 ug 2, aron imong pagampo, dunggon sa Ginoo, ang imong buhaton ingon sa Dios, magpaubos og mga igpasaylo mobiya kanang naghinulsol nga nagabiya sa iyang daotan nga mga pamaagi sa kinabuhi. Walay pagpanglupig, walay paghari-hari, walay bisan unsang pamaagi sa imong kinabuhi nga daotan. Kinahanglan nga Dios nung pamaagi diha sa pamaaging mapainobsanon. Di ba mga higala? So karon ang atong pagampo usahay dili dunggon o di lang usahay kasagara tungod kay ang rason di lang kay sasala sayop nga pagampo. Muna ingon sa Dios, wa ka kadawat kay ang imong gipangayo sayop. Daghan gyud nga mga pagampo nga sayop dili ini sakto. Nagampo ka nga wala nimo mahunahuna nga ang imong gipangayo kini makadaot di ay kanimo. May mga panahon sa akong pagka-Kristohanon, mga higala, na mga panahon nga nangayo ko sa Ginoo, wala gini ihatag. Pero sa unahan nakita nako, salamat ko sa Ginoo kay kung gihatag niya, siguro mahimo kong malayo sa iya. Muna nga ang tubag siyang pagampo, oo dili ug unya paabot. Kay nay saktong panahon nga gitakda sa Ginoo, no? Mga panahon nga nag-abda Ginoo tagay kog asawa nga buutan, guwapa, pagkabat-anak, babae, laki. Nakaingon ko pag edad na kog 30 mga higala, kay nakaingon ko nga wala man siguro
dungga sa Ginoo ang akong mga pagampo. Pero sa tinuod mga kaigsunan, salamat Gus Ginoo, gitubag giniya akong mga pagampo. Kasawa tag gwapa buutan, kaanak pud tag mga gwapa o gwapo gihapon, mga kaigsunan. Una nga atong gipasalamatan ang Ginoo ni ana. Ayaw ignay imong anak nga dili gwapo. Kay liwat ra nimo. Kung yung kag imong anak dili gwapo, ikaw pod di po ka gwapo. Nakikigsunan, kontento ta sa tanang butang nga naa sa ato. Ayaw na nag-ihisguti ng kagwapo or hitsura mga kaigsunan. Importante nga ang imong kasing-kasing putli, bawi ba? Putli o balaan atubangan sa Ginoo, kanang kasing-kasing nga dili man lupigon, kanang kasing-kasing mapainubsanon, mapinasayloon, kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Muna mga higala. So magampo gali ka sa Ginoo kinahanglan imong hunonaon nga insakto ba ang imong gipangayo. Ang pinakanindot nga pagampo mga kaigsunan, igno nimong Ginoo nga tagaay ko Ginoo sibo sa imong kabubuton. Ato pa ang Ginoo mo imong gihatagag katungod kung unsay maimo. Dili nimo butan ang Ginoo nga mo gini siya Ginoo, kinahanglan mo gini. Igno nimo nga Ginoo, akong pangayoon nimo nga ako imong hatagan sa mga butang nga nakita nimo nga maayo. So pag ingon nimo nga Ginoo, kung sa akong kabubuton gusto kog motor nga kanang sniper, gusto kog motor Ginoo nga Raider, kusog mudagan nya karon. Bisan sa ako gusto kog sniper, pero pasalamat ko sa Ginoo nga Rossi ang akong motor. Tag-iya sa Rossi kay Kristohano na ba? Makadungog siya sa atong broadcast, mo siya nga pastor, imo na lang na. Ay na lang nagbayre. Sa ato pa kasabutan pa din nga motor, mga higala. Puna nga nagampo ta. Apan ang atong gitagad, ang atong gihunahuna, ang kabubuton sa Dios may atong tumanon. Sampol mga kaigsunan. Ingon ni Kristo nga, Amahan, kung mahimo, kuhaon nimo ang kupa sa akong atubangan. Kuhaon nimo ang pag-antos. Ang buti pasabot nga, kung mahimo, di na ko ilansang sa krus. Mo man pag-ampo sa Ginoo. Pero yun siya, ang imong pagbuot Amahan mo ay matuman. Kunya kay ang pagbuot sa Amahan kay kinahanglan magi siya mo adto sa krus. Kay mo man iyang misyon mga kaigsunan. Sama sa ato, magampo ta Ginoo, ilikay ko sa mga problema, ilikay ko Ginoo sa mga pag-antos. Pero makalikay ba ka nga ang kabubuton sa Ginoo siya, walay makaadtog langit kun dili magpasan sa cross. So imo na lang hunaon mga higala nga sa imong pagpangalagad sa Ginoo naagi kay maagihan nga mga pag-antos. Na kay maagihan nga mga problema. Kay dili man na siya kabubuton sa Ginoo nga ang imong pagpangalagad nga di ka kaagig problema, kay ingon siya, sibo sa dalan nga gisubay nimo si Kristo, matud pa sa balaang kasulatan, kinahanglan do na kay pag-antos, kay si Kristo nag-antos magali. So kinahanglan mag-antos ka. Muna mga igsoon na ato mga sampol diha sa pag-ampo. Atong gipananglitan nga si Jesucristo, ingon niya, ang imong pagbuot Amahan mao'y matuman. So sa ato pa, ang imong pag-ampo karon kinahanglan ang pinakanindot nga pangayoon nimo sa Ginoo kung unsay iyang kabubuton sa imuha. Mayon siya nga bike ra gimo, why problema na. Kay lapos-lapos ka sa mga traffic diya. Di na kaparahon na ng mga traffic enforcer diya sa dalan. Lapos. Ang problema las bike mga kaigsunan kay kumuadto kag Cagayan, magbike kag alas 6, abot ka dito alas 6 gabi Muna nga salamat ta sa Ginoo gihapon mga kaigsunan. Muna ang pagpangayo diha sa Ginoo, paabota kung unsay kabubuton sa Ginoo. Ikatulo, di lang kay sayop ang imong pagpangayo. Ikatulo, tungod kay nangayo ta nga walay pagtuo. Humanay mong ampo, liraw-liraw imong mata. Wa ka nalimot ta kag unsay imong giampo. Igsoon. Nay nana, unsa ka tong giampo nako gabi no? Uy, nakadawat lagi ko og sa kasakong bugas. Ay no, nagampo man ko gabi di ay no nga nangay kon sa Ginoo og sa kasakong bugas. May gali kay gitubag. Kay kabalo man ang Ginoo nga nagkinahanglan kag bugas, bisag di na ka mangayo kay iya man ginang ihatag. Kay imo man ang gikinahanglan. Arita sa Jacobo kapitulo 1 bersikulo 6 mga kaigsunan. Okay, Santiago kapitulo 1 bersikulo 6. Hinoo mato pa niya hinoon papangayoa siya diha sa pagtuo. Sa walay pagduha-duha kay siya nga nagduha-duha sama sa balod sa dagat nga ginatulod o kuso-kuso sa hangin. Ayaw pahunaw na ang mga tao nga siya nagduha makadawat sa bisan unsa gikan sa Ginoo. Sa ato pa mga kaigsunan, say di ka kadawat sa imong pagpangayo sa Ginoo tungod kay nagduha-duha ka. Wala kay pagtuo sa ang imong pagtuo mga kaigsunan butngi sa pagsalig. Nagasalig ka, nagalaom ka nga ang imong pag-ampo
imo gina siyang madawat. Muna siya ay gitudlo sa Biblia. Aron madawat nimo tuhoy saligi laumi nga kanang imong giampo, imo na siyang madawat. Ha? Nay usay atong pagampo nga Ginoo nang hinaot ko, nga imo kining ihatag o nang hinaot pa ka. Pero pag ingon nimo Ginoo naglaom ko nga imo ning ihatag pinaagi sa ngalan ni Hesus. Pinaagi sa ngalan ni Hesukristo ako nagtuog naglaom nga ihatag nimo Ginoo ang among gikinahanglan. Og nakita sa Ginoo nga ang imong kinahanglan o imo gyung gikinahanglan tinud-anay. Ang Ginoo mohatag mga kaigsunan. Ato nang nasinati, ato na nang nasinati bisan sa akong kinabuhi mga kaigsunan. Mo na siya mga kaigsunan nga kung mangayo ka sa Ginoo, kinahanglan duna kay pagtuo. Dili ka magduha-duha. Lauman nimo, imong lauman, dili lang ng panghinaot lang. Lauman, tuhuan, saligan nga kanang imong gipangayo, imo gina siyang madawat. Ayaw pagduha-duha. Kinahanglan nga pasalamatan na nimo daan. Ingon nimo nga Ginoo, salamat kaayo sa imong gihatag. Ato pa bisag unsay naa, imong pasalamatan ang Ginoo. Kung imong tanawon ang balaang kasulatan mga kaigsunan, kinahanglan ang imong pag-ampo ubanan nimo sa imong pagtuo. Ikaduha, upat mga kaigsunan, kinahanglan kung ikaw mag-ampo, aduna kay gitawag nga pasalamat ngadto kaniya. Ato pa sa Pilipos kapitulo 4 versikulo 6, pag-ampo nga isulti sa Ginoo ang tanan nimong gipangayo uban ang iyang pagpasalamat. Unsa may buti pasabuti Pablo kung atong nanaon mga kaigsunan, bisag wala pa nimo madawat, pasalamati na kung wala pa na nimo pasalamati kay siya ang Dios sa wala. Isipa nga naa ni ang imong gipangayo unsa nga butang. Wa na mga kaigsunan, bisan pag unsay imong pangayoon mga kaigsunan, di na siya kalabaw sa Ginoo nga naa sa imo ha. Mo sa Ginoo nasayod siya sa tanan nimong gikinahanglan. Herbihanon kapitulo 10 versikulo 22 mga kaigsunan, ang pagduol sa Ginoo kinahanglan do na tay gitawag kinasingkasing o adunay hingpit nga katinuan sa pagdiba. Mo ni atong basahon mga kaigsunan ang katapusang bersikulo. Herbihanon kapitulo 10 versikulo 20. Nagaingon siya dinhi, versikulo 22. Busa manuol kita sa Dios uban ang matinud-anon nga kasingkasing, uban sa hingpit nga kasiguruhan sa pagtuo, human mahinlo ang atong kasingkasing pinaagi sa pagbisibis gikan sa dautan nga tanglad, og human mahugasi ang atong mga lawas sa lunsay nga tubig. Kasiguruhan nga pagtuo. Pagtuo nga naa kang Kristo Jesus. Pagtuo sa iyang kabalauran. Pagtuo diha sa iyang grasya. Mga kaigsuunan, mao kini ang kasiguruhan sa imong pag-ampo kun ang imong pagtuo nabutang sa sigurado. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong mga pagpasabot mahitungod sa hinungdan ngano nga dili tubagon sa Ginoo nga atong pag-ampo. Ako naglaom nga doon na mo'y nakatunan pinaagi sa pagpatalinghog sunod ni atong programa Dalan ni Hesukristo. Pinduta, subscribe sa atong programa mga kaigsunan, o kung kamo adunay mga concern, dunay mga paampuan ni atong programa, i-text ra sa atong messenger, sa atong programa Dalan Hesukristo aron nga atong maampuan isip pagtinabangay diha sa pagampo. Daghang salamat ug mayong adlaw kanatong tanan. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo'y ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.